The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 2:1-9. My son, if you receive my words and treasure my commands within you, so that you incline your ear to wisdom and apply your heart to understanding. Yes, if you cry out for discernment and lift up your voice for understanding, if you seek her as silver and search for her as for hidden treasures, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gives wisdom. From his mouth come knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright. He is a shield to those who will walk uprightly. He guards the paths of justice and preserves the way of his saints. Then you will understand righteousness and justice, equity and every good path. Proverbs 14:26-27. In the fear of the Lord there is strong confidence, and his children will have a place of refuge. The fear of the Lord is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. Proverbs 12:28. In the way of righteousness is life, and in its pathway there is no death. Proverbs 20:1. Wine is a mocker, strong drink is a brawler, and whoever is led astray by it is not wise. Proverbs 21:17. He who loves pleasure will be a poor man. He who loves wine and oil will not be rich. Proverbs 16:6. In mercy and truth, atonement is provided for iniquity, and by the fear of the Lord, one departs from evil. 1 Corinthians 3:16-17. Do you not know that you are the temple of God, and that the Spirit of God dwells in you? If anyone defiles the temple of God, God will destroy him. For the temple of God is holy, which temple you are. Matthew 10:28. And do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan atong paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, the rebound technique or the recovery technique. Gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios kamahan, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon pulong sa Dios. Busa gikinahanglan atong gamiton ang 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan,
Gamita ka ng imong free will and make the most important decision that you can make in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Tumuo ka kag Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gi padangat kanamo o Dios nga na kami sa mayong panglawas askil pa nga mong pangisip kining tanan gumikan lamang sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy, dili kami takos gani mabuhi pa. Thank you, Lord, for this opportunity once again to continue studying your word through the Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers o atong mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Okay? So I hope you are in good shape. Maayo kayo kamo sa panglawas og let's continue our discussion on the title that we have started to study, the real meaning of life. Ang matuod nga kahulugan sa kinabuhi. Og nasayod naman kita mga magtotoo nga na hidugtong, nahiusan naman kita sa Dios pinagi sa grasya o tungod kini sa plano sa Dios atong kinabuhi. O ang plano sa Dios is the best and the highest, as we have known that from the start. It is the best and the highest. Why makalupig sa plano sa Dios o iyan na kiningiandam sa kaniadtong wa pa ang tanan alang sa tag sa kanato nga iyang mga anak. So ato mang taod-taod naghisgot niining the real meaning of life og sumpay gihapon kining atong pagtuon sa pipila na ka mga simanang milabay ang matuod nga mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. You see, it is somehow connected with that, the real keys of success in life and the real meaning of life. O gato namang nasayran agi usab og paglabas sa atong panumduman nga ang matuod gyud nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi dili pinaagi sa mga lakang agi sugyot sa mga secular nga mga libro sa pananglit ni ining popular kayong libro nga giuluhag How to Win and Influence People. How to win friends and influence people. Now, dili na maumoy atong gitutukan kay kini mga human viewpoint, mga na tawhanon man lang kanang ilang mga gipang sugyot. Pan kini atong gitun-an bahin kini sa gisugyot gyud, gilatid gyud, gipahiluna gyud sa Dios alang sa atong kinabuhi. So, mao bitaw ning atong giuluhan kanang the real key of success, ang tinuod gyud nga Yahweh. So ang mga tinawhanon nga pag kanang hisgot bahin niini dili gyud makaabot sa standard sa Dios. Ang ihahaman sa Dios ang labaw sa tanan. Mo na nga itong gitun-an ang mga huna-huna sa Dios. God's thoughts and God's ways. Kay matud pa sa Isaiah 55:8 and 9, and I hope din na nimo makalimtan.
My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. And besides, 1 Corinthians 2:16, mao ka na ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Kini nga itong ipangtunan nga mga gisugyot sa pulong sa gisugyot sa Dios mismo alang sa atong kasayuran, atong mabarugan, atong mahangop, atong madawat, ug atong magamit sa atong pagkinabuhi. So nag-unag yun ning real key of success in life. As a review, review ning ato. Ang nag-unag yun ini mao nga pagpaluwas sa atong kalag pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. So ang nag-unag yun ini real key of success in life is to get saved by faith alone in Christ alone. Kaya naman na sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, o labot pa diha sa Acts 4:12, nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Wala yung manluluwas. Si Ginoong Jesucristo lamang. O human kita maluwas, then sa mando sa Dios, kita patubuon ang atong kalag. Patubuon ang atong kalag pinaagi sa pagtuon, pagkaton, paggamit. Of course, dili ka pa pagkagamit until nga imo kanang dawaton o kanang tuuhan. So nahinomdom ka pa ba niya atong memory aid? Operation unsa? SLBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. So mo ka na nga itong memory aid. Study, learn, believe, and apply. So aron kita mutubo sa atong kalag. Apan sa diha nga kita magtuon sa pulong sa Dios, mao bitaw nga na ay protokol nga atong sundon. Na matigdan nimo nga sa di pag ito magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan atong paggamit sa rebound technique. That is God's protocol. Kay dili man ta maka tuon, makakaton sa kamatuoran kung naay bambag sa atong kalag nga mga sala. Di ba? So mo ni atong gihatagan gyud ni pag kanang subli pagpahinumdum kanato. Tagsa kanato mga magtotoo. This is a must. And this is the step that we have to follow. Patay mahimo. Kaya di man mahimo magsigil ang kagtuon sa pulong sa Diyos diha nga na kay mga sala diha sa imong kalag. Di magsilbi. Ang Espiritu Santo ay mahimo sa iyang ministry of teaching ministry sa Espiritu Santo. Mao magkanay papel, the role of God the Holy Spirit to teach, reveal the truth. Na unsaong maniya pag tudlo sa kamatuoran kon na ay nagbabag ng mga sala. So, nakita ni mo unsa kami nung danon kining maong kamatuoran, kasayuran nining maong kamatuoran. Nga siguro, maupay pagkadungog ni mo niini, and of course, what ay mahimo nga, nagsunod bang yun protokol sa Diyos. Ang paagira sa Diyos may atong sundon. Di ta makasunod sa mga tawhanon nga mga pamagi. Kaya sa atong gingon ni mo may tungod tawhanong pamagi o tawhanong mga kasulbaran sa atong suliran. Dili magyud kasulbaran. Ang tawhanon nga mga solusyon di magsilbi.
It cannot meet God's standard. Na siya iyang kaugalingong standard. Ug mao kana nga atong sundon. Kasabot ka? So mao ni nga atong gibuhat adlaw-adlaw. Okay. So mao ni naguna. Get saved by faith in Christ alone and then grow in grace. Na naman na 2 Pedro 3:18. Og I hope di na po na nimo makalimtan nga bersikulo kay latid ka na patinaw ka na nga gikinahanglan ang atong pagpatubo sa atong kalag. Ug wa po'y laing paagi nga makatubo ang atong kalag. Gawas lamang sa paagi sa Dios nga magtuon kita sa iyang pulong. Ug dili kay sinimana lagi kun dili adlaw-adlaw. Kay ipagamit sa Dios ang iyang mga pulong aron sa ingon niya na atong magamit kining yawi sa kalampusan sa kinabuhi. O atong magamit kini sa atong pagkasayod, angkon o kaalam sa tinuod gyud nga kahulugan sa kinabuhi. The real meaning of life. Kanya, igo naman ni natong gipang review kining ikatulo nga lakang mahitungod sa real key of success in life nga mao ang pagpasiuna sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Prioritize God's word. Unahon gyud nato. O gikinahanglan nga we have to expose ourselves to doctrinal Bible studies like what we are doing. Doctrinal man kay mao man ay pagsunod sa mando sa Dios diha sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong o kining tanan igadugang radihan nimo. You see? Kaya kanang imong mga pangandoy, imong mga tinguhas kinabuhi, it should be secondary. Mura na unahon yun ang iya sa Dios. You see? Kaya siya mag-source ng tanan. Na kung mag-una-una kag prioritize niya itong imong mga pangandoy, imong mga tinguha, imong mga damgos kinabuhi. Unsa man na nimo pagpahimos nga ang Dios man ang may source niya na. Kasabot ka? So we have to prioritize the source first. Saad man sa Dios nga iyang igadugang ranang imong mga pangandoy, mga damgo, mga tinguhas kinabuhi. Iyara nang idugang. He will only add them. Gawa sa imong pangandoy nga matuman. So, amo na ang ikatulo niya, ikaupat, organize your life around God's Word. Ipahilo na ang imong kinabuhi. Organize. Kanang ipahilo na ba? Mao ba na Visayan organize? Si ug mao kining ato lang ning gi-review kay may nunglanon magyud ni kining atong paghinumdum ni mga butanga. Now, of course, kitang tanan na magyutumong nga ipakabot sa Dios kanato nga mao ang capacity for life na natay kapasidad o katakos sa pagkinabuhi, sa paghigugma, sa pagpahimulo sa kalipay o pagdawat sa mga panalangin gikan sa Dios. In other words, you now have the capacity for life. Ang pasabot niya na, be it in adversity or prosperity, ikaw kanang handle in any circumstance in life. You see? Mao na giingon ni Apostol Pablo nga be it in prosperity or adversity, kaya nako na kung atubangon ka na. O mao kana bahin na kini sa kanang stage
where life becomes fabulous, fantastic, exciting. Nga naman. Tungod kay he is always, siya nga magtotoo is always guided by God's principle. Ay prinsipyo din sa Salmo 1 nga sa 3. Nagaingon, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. Verse 2, but his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Verse 3, he is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does, prospers. Pasinsuhon ko ka sa Diyos. So, ang lain po nga katarungan ngano nga kining maong stage o ang sa kinabuhi, mahimo nga mabulokon, kulbahinam, thrilling, exciting, is because mao na kana ang stage nga diin ang magtotoo, giingon diha sa in English, he is as good as God is good. Ngano man. Ibaga ngano. Tungod kay it is in that stage where siya magtotoo, is free from sin and evil. Libre siya. Naging siya gugma, nagyong gidumtan ang mga salaog dautan. And he is walking by faith. Nagalakaw siya uban sa pagtuo, uban sa kamatuuran, uban sa kahayag. Nga mao ang pulong sa Dios. Mao man ang pulong sa Dios may kahayag. Kining atong kalibutan gipuy-an karon, kining cosmic system ni Satanas, ngit-ngit ni. Kining kalibutan na atong gipuy-an pagkaron. Of course, when it comes to spiritual things, kining ngit-ngit, ngiob, dulum. Mao ba na mga synonyms binisaya? Ngit-ngit, ngiob, dulum. Way suga, way kalamdag, ngano man. Tungod kay gidumala kini sa kaaway sa Dios nga si Satanas. You see? Mao na nga ang Dios buot nga kita managiyan niya ng kahayag nga mo iwag, mo lamdag nining mangit-ngit nga kalibutan atong gipuyan. Kasabot ka? Kay ngano god, ang usa ka magtutuo nga nanay pulong sa Dios di siyang kalag. Ang iyang huna-huna, frontal lobe, ano gitawag sa Grigong pulong kardia. Kini saturated na, naglukop na sa pulong sa Dios ang iyang frontal lobe. Okupado na siya sa pulong sa Dios, okupado siya sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Nga naman, tungod kay naman siya magpuyo kanunay diha sa iyang dapit nga may gahom sa Dios, the power sphere, nga the operational divided sphere, where there is na ay sulod nun nga gahom, inner power, na ay kaligon, na ay stability, na ay sulod nun nga kalipay, imagine, inner happiness, o ang kanang pagmaya, joy, plus H ni. Kay plus H mang kalipay sa Dios. Okay? Ang mga tao, minus H. O gawas pa niya na, kining maong magtotoo, nga nakatungtong na gyud niya ng maong stage, he is living totally as unto the Lord, and living in the light of eternity. O adlaw-adlaw, matag-adlaw, he considers it as his last day on earth. So, in short, kanang maong magtotoo, mananaog. He's a winner. He is an overcomer. O
Kaya nga no God, He always fixes His eyes toward the goal. Ang iyang tumong kita ang mga magtotoo. Ayaw na yun ni kalimti. Kitang tanan nga mga magtotoo, doon natay tumong sa atong kinabuhi. Our goal is to reach spiritual maturity. Mao lagi na alayngan nga capacity for life. So, mo bitaw na Filipos 3:14 ang sige sulti. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Kasi nagsulti nini? Si Pablo. So, iyang punting. He fixes his eyes ngadto sa iyang goal, iyang tumong, with persistency, with perseverance, tungod kay siya nasayod Diyos hingpit ang pagkasayod, ug siya nasayod usab. He's aware sa the 3 stages of hope, elpis sa Grigong pulong. Unsa man tong 3 stages of hope in his life? Well, kanang naidaghang mga hope diha, of course. A lot of hope. Kana siya confidence. He's full of hope. Yeah, hope. Paglaom. So, kanong lagi siyang persistent sa iyang spiritual growth. Tubo. Allah, sige tubo. Pinagisan sa daily intake of Bible doctrine. Daily. Ayaw na lagi nagkalimti ka ng atong i-emphasize ni mo yun nga patunon tas pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. Okay. In the first place, kung bahin ang mga suliras kinabuhi, unsa mong magamit kung mupalta ka, muhunong ka kanang sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, wa na'y consistency o persistency. You see, kung naanay mga suliran, wa na kay mahulbot nga kanang hinagiban. Kaya mao na'y kabubuton sa Diyos nga, sige, padayon sa inyong spiritual momentum kay mao na inyong hulbuton gikan sa inyong kanang human spirit. Kaya mao man ay budiga sa mga pulong sa Diyos nga tungitunan. Human spirit. So, mao na nga, anha ni mo kuha, hulbuta ang mga kamatuuran, pulong sa Diyos nga. That is appropriate or it is fitting for any kind of problem. So, mao na nga, yun sa ito'y isulti diha sa pulong sa Diyos nga atong tundaan kagahapon bahin sa kanang unsay magaiwag sa atong dalan. Of course, diha Salmo 119 versikulo 105. Ang imong pulong lamparahan sa akong mga tiil ug ang kahayag sa akong alagianan. Nya ang verse 108, I have sworn and I will confirm it that I will keep your righteous ordinances. Verse 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Verse 108, O accept the free will offerings of my mouth, O Lord. Verse 109, my life is eventually in my hand, yet I do not forget your law. Verse 110, the wicked have I laid a snare for me, yet I have not gone astray from your precepts. Verse 111, I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Na. So, ato pong hisgutan kagapon, may tungod na kalinaw
irene. Let the peace of Christ rule in your hearts. Sinundong ka? Kolosas 3:15. Kanang rule diha, paharia ang kalinaw ni Kristo. Versikulo 16. Let the word of Christ richly dwell within you with all wisdom. Kining wisdom din all applications of God's truths. Imo man ang gamiton, kaalam ko na sa Dios. Kaalam ni Kristo. Let the word of Christ richly dwell within you, and all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. Kanang pulong sa Diyos diha, the word of Christ. Pulong ni Kristo. This is what motivates every believer in his or her life. Nga naman, tungod kay si Kristo is now real na sa iyang kinabuhi. Buhi, klaro, tataw, tinuod na gyud si Kristo. Of course, tinuod mas Kristo. What I mean nga, making him real sa atong pag kinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Now, let me always remember that all believers will face Christ during the evaluation time. Nung kasi evaluation time, human yun sa rapture. Okay? Human sa rapture, ang mupuli mao kining gitawag og judgment seat of Christ. The other name is Bema seat or the evaluation time. Himuan ta og pagtasal. Mao ni binisaya sa evaluation. Pagtasal. Okay? So let us remember ang ay natong hinumduman nga kitang tanan nga mga magtotoo mo atubang kang Ginoong Kristo atol nining panahon sa pagtasal. Tagsa-tagsa ra magyud nato individually. Di na ka makakuhit sa imong ginikanan, imong bana, imong asawa, uban ni sa ako. Matubang ni Ginoong dili. Individually, tagsa-tagsa ka nato. O this evaluation time, mao ni gitawag og judgment seat of Christ. Of course, dili man kay paghukom sa sala, no? Paghukom kini nga hatagan talagi og pagtasal. Analyze na, evaluate na. Matod pa na sa gulong nagbinisaya in English, evaluaton. So, all of our works, paminaw, ang tanan nato mga gibuhat dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, both human and divine, are going to be evaluated. Himuan kini pagtasal tanan. Unsa may daghan nga atong nabuhat o nahimo. Tawhanon ba o Diosnon ba? Naibaw naman ta, duha ka klaseng mga mayong binuhatan. Ang tawanon, in English, human good works. Kining maong mga buhat are likened to wood, hay, and stubble. Kahoy, kugon, ug dagami. O kini sila, they're going to be burned. Kanang sunugon. Kini, 1 Corinthians 3:12. Okay? Will be burned. So ay go duslit o pusporo baron o lighter ang kahoy ko kung nagamit. Di ba naman silaob? They are combustible. Silaob dayon. Silaob. Masunog. Maog daw. So, sa may gantihan. Wala. Apan ang divine good, Diyos nun nga mga maayong buhat, are likened to gold, silver, precious stones. Sabi ni Saya, kanang pilak, bulawan, o kanang hamili nga mga bato. Okay?
they will stand from being burned. Basta, they are non-combustible. Maura ang magpabilin kana. That is the only kind of good work or good works nga magpabilin, magabarog. Bisa kung saan ni mugdaob na dili na sunog. Dili yun maugdaw. And this kind of good is the only good works that are paminaw rewardable. Bot pasabot, mora ni magantihan. Okay? Kasabot na ka? Okay. Now, adto ta sa 1 Corinthians 3:10. 3:10, according to the grace of God, which was given to me, like a wise master builder, I laid a foundation, and another is building on it. But each man must be careful how he builds on it. Verse 11, for no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Verse 12, now, if any man builds on the foundation gold, silver, precious stones, wood, hay, straw. Verse 13. Now, remember again, nga ang pulong sa Diyos is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119, verse 105. Now, kining giingon og living in the light. Sabot pasabot. Living in the light means living one life, our life I mean, living our life as unto the Lord. Ang pulong sa Diyos, buhi na gyud, klaro na gyud, tataw na gyud, tinaw na gyud sa atong kinabuhi. As Christians, they're supposed to be. So mo na mangutan na ko nimo karon. Real na ba gyud sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios? No dili ra ba mahimong real ang pulong sa Dios itong kinabuhi kon titnapaw tapaw ang atong pagtuon ini. Ato ning hatagag kanang emphasis. Dili. Unsa man pagkatinuod niya, unsa man pagkaklaro, pagkatataw, pagkatinaw niya na mura may imong ituon sa pulo sa Diyos kung ganahan ka. So, dili gyud mahimong tinuod. So, unsaon man imong pagkinabuhi. Nga man mahimong tinuod diha kanimo. We have to live our life as unto the Lord. O kini matinuod lamang, mahimo lang kining tataw gyud sa diha nga real na gyud ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Proverbs 2 verse 10. For wisdom will enter your heart and knowledge will be pleasant to your soul. Verse 11, discretion will guard you, understanding will watch over you. Verse 12, to deliver you from the way of evil, from the man who speaks perverse things. Verse 13, from those who leave the paths of uprightness to walk in the ways of darkness. Now, kita mga magtotoo, by the way, kita mga magtotoo, kinahanglan unta nga kita magpasalamaton for what God has given us, including salvation. Sigpasalamat ka ba sa Diyos sa kaluwasan nga imong naangkon? You see? We have to thank God. In fact, iya man ang mando nga kita mapasalamaton sa tanan, in everything. Give thanks to God for everything. Kalisdanan ba na? Kaharuhay ba na? Kapakyasan ba na? Kalampusan ba na? Pasalamat kita sa Diyos. Now, but we should understand diyan sa Hebrewanon 6:9,
Nagingon kini, but beloved, we are convinced of better things concerning you, and things that accompany salvation, though we are speaking in this way. Colossians 3:15, balik na po ta. Let the peace of Christ rule in your hearts. Paharia ka ng maong kalinaw ni Kristo. Kitang tanan nga mga magtotoo are elected and predestined and a part of the body of Christ. Sakop naman ta. Bahin kita sa lawas ni Kristo. Ang matag magtotoo in the church age has a spiritual gift. Tanan, hatagan man gyud sa Dios o espirituhan o gasa. Given when? Ganun sa man ihatag. Given by God the Holy Spirit at the moment of salvation. Yan ang yung higayon nga may dawat kang Ginoong Kristo, ihatag yun dayon kanang spiritual ng gasa diha kanimo. That spiritual gift can only be discovered, paminaw, anharan nimo madiskubre nga na di kaniya ng maong spiritual ng gasa o anha ka makaalinggat. That's the only time you notice it as you continue to grow up spiritually. Kasabot ka? So, kung wa ka magtubo diya sa pulong sa Dios, dili nimo ma-diskubrihan kining maong spiritual ng gasa. You cannot. It can only be discovered and noticed as you continue to grow up spiritually. Kita nimo how critical is growing up spiritually. Now, 1 Corinthians 1:4-5. Verse 4, I thank my God always concerning you for the grace of God. Verse 5, that in everything you were enriched in Him. Diha sa Efesios 5:1, pahimangnuan kita. Therefore, be imitators of God as beloved children. Magmaawaton kita sa Dios. Bayan mo tanah ko rin, unsaon yung pagka maawaton sa Dios. How can you be imitators of God? By growing up spiritually. Mahugyapon ng tubag. You see. Mauragyod ka na mahinungdanon. Very essential in our Christian life. Only metabolized Bible doctrine is the source of making God real in our life. Metabolize. Katong ginaling na gyud. Now, ang gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation, mao kini ang gikinahanglan nato nga mga magtotoo is what we believers need to repeat and repeat, to take in for the purpose of fulfilling the principle. The rate, numdong ka ba nining prinsipyo ha? Ang kapaspason sa atong pagkaton kinahanglan mulabaw sa kapaspason sa atong pagkalibot. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. I hope imo nagisuwat diyan sa imong iPad, imong notebook, o diyan sa imong alibatakan, diyan sa imong kalag. The rate of learning should exceed the rate of forgetting. Colossians 3:16. Let the word of Christ richly dwell. Now, kining dwell dinhi, o richly, kay treasure manggod ni. Let the word of Christ richly, ang kanang original nga Greekong pulong is prosios. Kining richly, Prosius, prosios, nakaulugan kini adunahan, richly, treasure. So let the word of Christ richly dwell. Kanang dwell diha is inoikuo.
dwell. Inoikuo, meaning to dwell. Let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns and spiritual songs, singing with thankfulness in your hearts to God. 2 Timothy 1:14, guard, kanang bantay, guard through the Holy Spirit who dwells in us. The treasure, the treasure which has been entrusted to you, richly kanang dwell within you. Now, so, mao kana ang giingon diha sa Colossians 3:16. Let the word of Christ richly dwell within you, with all wisdom, teaching and admonishing one another, with psalms and hymns and spiritual songs, singing with the thankfulness in your hearts to God. Mao kanay paghubad diya sa NASB. Now, kining with all wisdom, tuod. It's connection in a prepositional phrase. With all wisdom. So, mo ka na ang but-pasabutin higa. Richly, madagayaon. Richly. Precious, numnuga. Precious, valuable. Now, 1 John 2:16-17, verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the boastful pride of life, is not from the Father, but is from the world. Verse 17, the world is passing away. Now, ang original nga pulong tuod nga gamit din is polytheuma. Polytheuma, ang buot pasabot nini, we are in this world, but we are now citizens of heaven. Niya pa kita dinhi. Langyaw rata dinhi. Kay mga lungsuranon naman dito sa langit kita. So, mana nga ayaw na gyud kalimti kadtong Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts. And then verse 16, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Kanang let the word of Christ very valuable to us. Labihan pagka bililhon kana ang pulong sa Dios. Kanang dwell is papuya. Now, Ephesians 1:3, spiritual assets in the heavenly places that we have been blessed as believers. Okay? Din nila una kita kutob pagkakaroon o ayaw kalimot sa pagsunod niini sa sunod itong higayon. Uban sa ta sa atong tuki bahin ini. Okay? So, at sa atong panakop, with your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study today, directed toward those who are without Christ. Wala pa'y Kristo silang kinabuhi. Wala pa sila'y paglaom, wala pa sila'y kinabuhing dayon. Mao kini ang mga gutlo, a moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, it's a moment of consideration. Gutlo kini to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Namungtan na katingalig, what does all this mean? Unsa may buot pasabot ning tanan? Unsa may buot pasabot og Kristyanismo? What is Christianity? Well, Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. And there's only one way to have that relationship.
Kaya ang pulong sa Diyos nagaingon man, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mga buhat, well, tanang mga buhat nga imong mabuhat can do have nothing to do with your relationship with God. Wala. Ngano? Tungod kay ikaw usa ka makasasala. Kitang tanan mga makasasala. Ug kay dili ka manhingpit as God is perfect. Tungod sa iyang pagkamatarong, He has to reject unrighteousness. And you are unrighteous. No matter how many good deeds you do. That is where Christ comes in. Ug mao kana unsa kay mahinungdanon gayud kaniya. Tungod kay siya lamang, He is the only one who can present you faultless before God. How does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for one reason, and that reason was to die. To die for you. To die for every member of the human race. He did not care whether people rejected Him or not. He died for them. Grasya ka na sa Diyos. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for us? It means that while siya nagabitay dito sa cross, ang Diyos nga mahan mi bu, mi ho, imputed all our sins of all mankind, tanang mga tao, mga salas tanang tao. Ibu niya nga tukang Yesu Kristo. He took all of your sins upon Himself. Iyang gidawat. Ug sa diyang gibuhat niya kadto, He paid the penalty. Iyang gibayra ng atong utang demanded by God for sin. Kaya ang sala, espirituhanong kamatayon man kana. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we do not have to. Mao nga ang balaang pulong sa Dios na gaingon. God so loved the world that He gave His only born Son, uniquely born Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Now you understand why. We also know that pinagis ang grasya, kita nga luwas, pinagis pagtuo. O kanang maong kaluwasan, it's not of ourselves. It is a gift of God. Dili sa mga binuhatan, lest any man should boast. Si Pablo nagasuwat niya na because he understood grace. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so, karon, in this moment of consideration, by your thinking, do I believe or do I not believe? Because that's the issue. Ang imong kabubuton, free will, mao ang issue. Do you accept the work of Christ or do you not? Tungod kay once you accept the work of Christ, mao kanay kinabuhing dayon. So right where you sit right now, samtang nagalingkod ka, you can make that decision for or against Christ. Magampo ta. Now, Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us and for that great salvation you have given us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. So we thank you, Father, that we have that wonderful knowledge of you. We ask all this in Christ's precious name. Amen.